Again, muna si Juniper, cameraman, lightman, audioman. Way trabaho, mas dakog sweldo, mas hago. Unfair. Fried. Leche Flan. Let's try. Good morning, guys. Today is April 30. O nako'y taping karon din ni Sam. Good morning. Good morning. Dami awards. Good morning. Hi, Chef. Good morning. Good morning. Long time no see. Lalamian niya eh. Bakaw na niya, dili pa. Sige, panilaw. Alam mo kang dili. Kasi mag-low ang sugar. Yes. Link off. Wala kang kailangan. Oh! Anong pinaka-favorite na akong lugar dito? Pero mo po yung pinaka-lugar nga dapat ako iwasan. Daghang ay sugar dito. Ha? Di pa rin ako makuha gud ang lasa. Pagkuha na ito. Yung ani mag-shoot sa Kusina Espesyal. Duwara ka crew. Muna si Juniper. Cameraman, lightman, audioman, Ant-Man, Superman, Iron Man. Ana ang segment producer. Hi! Mas dako pa na sa sweldo kaysa ani, pero mas hago pa ni siya kaysa iya ha. Lisa, mas ako sa iyong lawas na. So, ang first part, nag-video pa si Jennifer sa mga ingredients. So, now sa nag-shoot ang mga ingredients una. Ayaw pa rin ng actual na din later. But for the meantime, mag-watch ako og script para sa MOR o mga segment. So ayan na, kita-oran ako og lapel, yoka. Hi! Oran na yan trabaho, grabe ba? Tita, Kada ko sa sweldo. Tapos, so ganina na-shootan na niyang mga ingredients. Ang secret ana, para ang camera dili na mag-ana og angle, na sa amin. Hi! Una. Hi! Ano si Chef Meat? Say hi sa akong vlog. Ba? Pagwapahin na ang mga chef karon. Siyempre, para lami mong pagkaon, dapat malsad ang magluto. Siyempre, ako na nasulti kay Kit. Tagaan mo ko nilag brewed coffee. Kasi primero? Mango float with a twist. Mango float? Oo. Say twist. Mango float with a twist? Libutan. Ha? Nasa sa glass libutan. So so ang atong dili usual Nadili. kay kasagarang uban di ba naman sa. Okay. Hindi na siya ice cream. Plus ice cream. Wow, kalamig. Ganahan ko ano. Sugar na to best. Again, muna yung pinakalamig nga place pero dapat mo po na kong iwasan nga place.
Grabe, big sugar. Okay, rolling na ba? Again, mo ni si Juniper, cameraman, lightman, audioman. Way trabaho, mas takog sweldo. Mas hago. Unfair. Pero basta ko ang iyahan saya. Excuse me! Okay. Roll. Siyempre kay long process man ang pagbatil. So bayot among gipabatil may ganan. Mas pasibi sa pagbatil bi. Hapit na day. Hapit na. Pang. So kung makita ninyo sa Pamaw Espesyal, di ba? Dali ra kayo no mga 2 minutes ana. Pero actually ang actual gid ana dugay gina siya. Kaya siyempre, di man ni magic amo mo ginanggi. Tinod mo gining ingredients sa mong gibuhat. So nag-whip pa. Pero sa TV dali ra to siya. So, After any, let's add it. Chef Mitch nabay kwan, nabay mango float nga para sa mga diabetic. Listen, Tampang na kwan. si Mangga palang alo na nakasya. Yeah. My God, sugar ka, you dang. Dili, uy, Yummy. Chocolate and kailan mabulan na lang, magbulan na lang. Mag-abri na raw ako. Balik yan. Ano ni sample? Yeah, something. Ano ni siya? Fried leche flan. Or leche What? flan. Fried leche Pero flan? salted caramel para dili ka siya tamis. Na siya salt. Bro, turon, no? Yeah. Fried Fried leche flan. leche flan. Let's try. Ready? Third, tanaw sa Thursday ko lang ano third day. Wala ko ito lista. My God, so yummy. Good job. Oh, Yeah. so genius. Lamit siya kayo. Pinakrunchy sa gawas, tapos pinahumok sa sulod. Ayun, nakulanay ko. Gelatin. Naman siya. Condensed milk third. Pag pirito no, pag pirito niya ni dili sa malanay lugar. Dili. Wow. Dili na version. Na may ano, yung mong ibalanay. One ako. Ah, bilmi kayo. Good taste. Fried leche flan. Sige, eat it. Crunchy outside. Hindi siya nakakita. Surprise siya. Bubulian na si Bernie. Wow. I've seen like those like hamburgers. Like they're so big, but they're so big because they use toothpicks. Yeah. They know how to make it more smoky. They just put a smoke machine at the back or dry ice to make it like. It's like smoking. Ow! Ah. Binabi mingo plug me. Also another one, cereal. Stop it. GoPro stop recording. So change outfit na ko para sa akong second recipe. Liver? Second recipe. Panas dyan sa nimong kami. So, Bisa mo kuha ng minute yung minute. okay. Second recipe. Madaot lang. Kasi pangalan sa tong Ha? Cathedral window.
Cathedral window. Cathedral window. Alright. Kani, pwede na din eh. Okay na ka. Oo niya nakapasugod na nato ka ng ingredients. So what are you gonna make now? We already have 3 recipes. 2 recipes. What are you making? Cathedral window, no? Cathedral window. Ug tungod kay isa ra man ang kamera, pag napak mohonong mi, way mulihok, lihok, chef mates. Way lihok, way lihok. Okay, modol ang mo cameraman. Okay, so ang atong milk. O ang gelatin. Ito sa siya. Ipa-bloom. There you go, among second recipe. Remember ko sa una ni ba nang mag-birthday ka sa una kung wala kay cake dapat ingani dayon, di ba? Oo. Di ba? Wala kay cake. sa Goldilocks. Yeah, so gelatin base na siya. Gelatin base. Perfect. So katong gusto nga mag-chef Mitch. So kung katong uban nga gusto magkuan, Yes, Gusto katong nga. uban na gusto mag-chef or mag-enroll or makabalo sa baking, visit Sweet House. adapit mo siya address galing diri. Tomasaco, 15. Ah, yeah, Visit Tomasaco. Sweet House, yes. Padulong sa rotonda, bitaw ning kanto. At bang sa Mercury Drive. Yes. Alright, so si Chef Mitch. Chef Mitch, pila ka years doing this? Baking, 10 years. 10 years. Tapos, ang business is going 5. Okay, and di ba dili magig ka sa una Yes, kon maka OR nurse ko. nurse na siya. Nurse na karon. Baker na. Nag-bake na Tigluto gid siya. lang sa cake. Basta tigluto ang asawa, ang bana, may gyud pag-alaga, may gala. Wala, wag ko nagsulti bo. Siya ra gyud ingon words. Basta ningon ra ko. Pak, niana lang ko. Yung din siya mata. Hey, boss, kabulo ka. Modus man na sa mga asawa ron. Pakanon para wa na ilain makagusto nato. Ila man ang modus para taraw kay na. Sao na lang. Actually, so ipa-enroll na ako kung bugoy. So for this month. So pwede gyapon sa mga kids, di ba? Na yung mga 4 kids. Alright. Sunod na May 9 to 10. Okay, May 19. Sure. Alright, that's it. Okay, mag-duty pa ko. Chef Mitch, thank you. Thank you very much. Boss, thank you. Thank you. So, wala na. Need to go. Alright, that's it. Bye. Hadlok sa nisyon. Bye.